Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka na to sa GCIL o watersoflife.net. O karon ania si Brother Loy Galion. Balik tamay son diri sa tubag panaguban, nanginaot ko nga nakas kapis kay panglawas og dako akong kalipay padayon gan kig duyog sa tong pagtuon. Ang atong iskutanan karon mao na ang ika-32 nga bahin og ang title nini mo ang Grasya sa Dios milupig sa kamatayon sa laog sugo. Usahon ta ang Roma 5:12-14 mao kini gingon sa Biblia, miabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo. Ug ang sala nagdalag kamatayon. Usa, bikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod, apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon bisan katong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tao nga umaabot. Mao katong pulong gitinaw ni Pablo kanato ang misteryo sa kamatayon, iyang gipakita nga ang atong sala mao ang rason sa atong kadautan. Ang una natong ginikhana nagsugod sa unang pagsupak batok sa Dios og ilang giani ang silot sa kamatayon. Kini nga silot nagtuklod sa tanang binuhat ngadto sa kadautan tungod kay kita pareho lamang og tinugdan nga kaliwat. Sukad niya nang panahuna ang kamatayon naghari sa tanang binuhat bisan sa mga nagsunod sa sugo og mga balaang tao sa daang kasulatan kay ang sala klaro nga mipatinaw og ang sentensya sa kamatayon mahimong balaod nun sukad sa paghatag sa sugo. Kitang tanan mamatay tungod kay kita puros mga makasasala atong kalibutanong pagkatao dili mahangtod kundi libuhangtod ang kinabuhi. Kay kita muadto hinay-hinay sa kamatayon tungkol kita gadala sa binhi sa kamatayon nga nakan nato. Apan ang Dios naghatag kanato og panahon nga maghinulsol aron kita makadawat sa mangluluwas og magpa kun maila-ila nato ang bag-ong kinabuhi pinagi sa Kristiyanong pagtuo. Usbon ko maigsoon pagbasa na usab sa laing bahin sa Biblia. Ang Roma 5:15-17 padayon kini sa atong naunang gibasa matud pa apan dili managsama kining duha kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios kay kun daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo pinagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Og managlahi ang resulta sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo kay gipahamtang ang silot tungod sa mang usa ka sala apan human sa daghang pagpakasala gihatag ang gasa aron paghimong matarong sa tawo. Kun tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tawo labi pang magmadaugon ang ilang kinabuhi kadtong makadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagamatarong pinagi kang Hesukristo. O kato ang sa Biblia gipasabot ni Pablo kanato ang misteryo sa sala ug kamatayon pinagi sa unang Adan ug sa katarong ug kinabuhi pinagi sa kaduhang Adan kinsa gitawag nga atong unang amahan ang sundanan ni Kristo kinsa kun kinsa nga muanhe. Wala nag-ingon si Pablo ngang sala o kamatayon mo kailap sa kadaghanan pinagi kang Adan maupod ang grasya sa Dios nga gasa sa kinabuhing walay katapusan nga mo kailap sa kadaghanan pinagi sa tao nga si Jesus. Kay si Kristo mas labaw pa kang Adan ug lahi kaniya. Atong Ginoo naghatag kanato dili sa gamay apan sa mundansyang
kung abundang langit ng grasya o gasa, iyang grasya puno sa kadaghan, dili kini makamatay o paralatiko, sumala sa kamatayon, apan kini mamunga o pagpukaw sa kinabuhi, ligong kinabuhi, puno sa bunga o nagtubo kanunay. Ang sentensya sa Dios batok sa sala, nagsukad pa sa unang tao o kinigipasa nga silot ngadto sa tanan. Dili kini pareho sa pagmatarong nga wala magsugod sa usa ka makasala apan sa tanang makasasala. Kay si Jesus nagmatarong kanila sa makausang higayon, siya kinsa gatuo kaniya gimatarong. Kung ang kamatayon tuod sa sala sa usa natong sa una natong ginikanan naghari sa tanang tao, si Jesus nag-abri sa dako niyang grasya sama sa tubig nga nagdagayday nga makapahupay ug makaayo. Niini nagagas ang walay katapusang kinabuhi ngadto sa tanang mutuo. Apan ang kinabuhi sa Dios dili pugos nga maghari sa mga kasing-kasing sa mga magtutuo sama sa kamatayon, apan ngadto sa mga giputli kini maghari hangtod sa walay katapusan kang Kristo nga ilang manluwas o Ginoo. Ngani ang kabantugan ni Kristo dili matandi kang Adan, kay ang grasya o kinabuhi sa Dios dili katandi sa kamatayon o paghukom. Basahon usab nato ang Roma 5:18-21 matod pa, busa ang pagpakasala sa usa ka tawo moy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan, apan pinagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo maluwas og makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinagi sa pagka masupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala, pinagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo daghan ang gihimong matarong sa Dios. Gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan, apan diin midaghan ang sala labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala pinagi sa kamatayon, maghari usab ang grasya sa Dios pinagi sa pagkamatarong nga magdala kanato ngadto sa kinabuhi nga wala katapusan pinagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Si Pablo mibalik sa iyang balaod nung pagtandi kang Adan o Kristo, ini nga basahon wala niya una gitandi ang matag tao pan ilang mga buhat o resulta niini. Pinagi sa usa ka kalapasan ang paghukom mo hari sa tanang tao, apan pinagi sa usa ka matarong nga buhat ang pagmatarong o kamatuoran dinhi sa walay katapusang kinabuhi gitanyag sa mga tao. Ilabihan ka dako sa tanyag sa langit. Sumala sa pagsupil sa unang tao, kitang tanan maulipon sa sala, apan sa pagsunod ni Kristo, kitang tanan na libre o nahimong matarong. Sa katapusan, sa iyang pagtandi, mahitungod kang Adan o sa sala o katarong ni Kristo, si Pablo misulud sa suliran sa sugo. Ang sugo, wala gilantaw nga makatabang sa kaluwasan sa kalibutan tungod kay kini moabot. Kung kini miabot sa kasaysayan sa kaluwasan, aron klarong ipakita ang kalapasan o mag-aghat ng tao. Kung mag-aghat ang tao sa pagtuman o pagsunod. But ipasabot igsoon nga gipadayag ang balaod aron tinaw nga kitang tanan gapus sa sala o kitang tanan mapakita nga makasasalag masalaypon. Mitaas ang kagahi sa kasing-kasing sa tao o kadaghan sa iyang sala sa dihang midaghan ang sugo. Mga lagi ni kay kung may sugo o may sala o daghan ang sugo, daghan pong sa kaya di man lagi matuman. Apan kita gidala ni Kristo paduol sa tinubdan sa tanang grasya o iyang gitanyag kanato ang kabugo sa gahom o gapadayong katarong sa suba sa grasya nga mag-agas sa tanang ugang bahin sa kalibutan. Si Pablo nagsadya og bisinggit nga malipayon. Kung ang sala pinagi sa kamatayon, maghari sa tanang tao sa milabayng panahon, natapos na ang kagamhanan sa yawa. Kay ang grasya gikoruna ingon sa reyna, ibabaw sa atong panahon o gitukod sa katarong sa Dios, diin gipamatuod pinagi sa krus ni Hesus. Matagtawa dunay rason para magpasalamaton o magdaig. Kay ang kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo miabri sa bagong kasaysayan kanato din ang gahom sa sala o kamatayon na lupig. Nakita nato ang kalambuan sa grasya pinagi sa iyang bunga o sa walay katapusang kinabuhi.
O kapugo sa gahom sa Dios nagabuhat pinagi sa maing balita sa tanang muto kang Kristo. Magampo kita igsoon, gisimba ka na mo Ginoong Jesus kay ikaw ang mananaog batok sa among sala, kamatayon o giyawa. Imo kaming giagak sa panahon sa grasya o gihimo mo kaming kaabag sa maing butang sa imong kinabuhi. Liguna mo pagtuo o hayagi. Hayagi ang among pagsabot aron dili kami mubalik sa niaging gahom nga nalupig na. Tukura ka na mong imong grasya, dalha ka na mo ang tanang bunga sa imong espiritu, isip ebidensya nga imong grasya naghari o kana mas ligon kaysa kamatayon. Salamat tungod kay imo kaming gibindisyonan sa imong kabugos o imo kaming gitago sa imong gamhanang pagkamatinod. Anon. Amen. Dunay pangutana igsoon unsay gusto ipakita ni Pablo pinagi sa iyang pagtandi kang Adan o Jesus. Usbon ko unsay ipakita ni Pablo pinagi sa iyang pagtandi kang Adan o ni Jesus. Salamat o hantod sa sunod pag inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna ka mo'y reaksyon, pangutana o opinion, e-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.